and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Okay. Love sim ang nanawag ni mo BFF? Ha? Kinsa ning love sim BFF? Kinsa ni siya? Oh, BFF. Si kinsa ning love sim? Oh. BFF, my secret admirer. Aha? Yes, pero secret na ako BFF, ha? Sorry, wata ka pahibaw, Tuwagan ni mo? Later na, kinag-drive ko. Tuod, as na mag-lunch, ha, BFF? Ako'y treat mo ron. Huwag ginito baga. Nagkoy nagitingalay sila di Moana. Oh, unsa naman yung napuang naman ko niya ni Moana. Ganong dili naman hinunod ko malimot ka niya. Oh, Moana, grabe ang gipati kong kukmani mo. I love you, Moana. Iyay ka. Sa unsaon ang kaspagunahon na. Sa pagplano ko ron sa na ron makasur ko sa lawak ni Besim yun. Pero wak yun. Wak yun ko'y nahimo. Isura yun ay. Ay, pahitay na ay. Gusto ta na kong tabangan si Besindo nga makuha tong tuong kamot sa iyong papataon. Pero unsaon man ako. Lisod kay itong kaong tuo taon na probida. Nagonsa ka niya. Sa kong lawak. Iyay ka. Besim yun? Nanong niya ka din eh. Sige, magkaghangad-hangad. Kuan kining gitanaw lang ako doon na ba yung mga abog ang bumbum ba mga kabwaves ba kay lisod kayo kon malimpyo yung tagtarong ang atong katabang way tarong limpyo tarungon ta na akong limpyo pero may biyatang wa din he. Ay talaga sulang yung mga kagalingon madungon niya na. Kaysa di madugay mamahawa na ta din eh. Oo sabay? Dali, sunod ka na ako. Iyay ka. Manood mi siyang lawak kini. Okay, sod. Huwag yung isa na bultan. May sabihan. Naku, ang pinanigang lawak, eh. Ang dakong garapon. Naanig ibutang sa lamisa. Kuhaon ko nga akong cellphone. Uy, si Bisindo mo na nawag. Patay. Bangko na. I-off na akong cellphone. Kamatikod ko, nga nang gi-off ni mo. Kinsay na nawag ni mo. Kanang ibay. Samo kayo yung bayhana, oy. Ang kawan, kinang human naman ko nila. Maong kapoy kong balik-balikan pa. Puol. Paliw ko ang brandy. Okay. Siyata. Ay, patay. Bisa din siya lawak. Doon na CCTV, Lisura yun, eh. Ay, hello. Yes. Mawa. Okay, ugmamo na ako. Basta nga ko pa kayoon mao ang imong anak. Unsay? Wala problema. Gusto ko lang siya. Okay. Okay, may ka. Mamayo ka. Ipaniguro ko ka na kanimo. Pero kung wa kay salig ka na ko, ay na lang. Di na lang kumuan ha. Kinsam ka na yan kasulti, no? Aha. Nahiskot man siya ka na. Kada, pero gusto ko nimo. Okay, sige sir. Salamat nga masugot ka sa kung gusto. Okay. Sige, magkita to, ma. Bye. Bye siya, ate mo, Kinsihan man to? Bagong client. Siguristang dako. Unsa man to nabati na ko, Besim? Unsa pang iyon mo? Iyang anak? Pili mo, nindot kay nga anak nga babae. Unsa? Kuwapa ba yan, og siksi pa. Yay ka. Hili na gyud kay ni ron siyang babae. Lami man yung babae, bay butoy.
Ha? Wa na. Natakdan ako. Yay ka. Ang mabay mo to'y. Humanag kong tambal sa kong client. Ang iya sa anak nga babae mo tambal sa akong kawa. Unsa? Yay ka. Di ko gusto makakita ni mo buhila ka. Una-una maayo nga. Naayo ko ang imong amahan siyang cancer. O magpasalamat ka untang nga wala ko pabayad ang imong amahan ug dakong sabi tungod kay nakagusto ko nimo. Ug angay ko untang magpasalamat nga nagustuhan ko ikaw tungod kay dili ka gyud magmahay. Mapuhong ka kanako. Hatakan ko ikaw sa bisan unsa nga luhon nga butang gining kalibutan. Oh, kahumot mo. Oh, kana. Mani gusto ko niya mo. Ayaw paglikay. Pasaki ko sa pagkabuhaton. Kahumot mo. Kanindot mo. Ako ka lang. Ako ka lang. Oh, naunsa man ka? Hangtod ron. Wa pa gyud mahuwa sa kung na ang bagong sakyanan ni Steph. Kamahal itong sakyanan nga napalit nila. Gas di ko na to nilang pagkapalit. Wa sa kumangutana, pero bisan pa og cash or installment. Mahal gyud kay ito nga sakyanan. Ug di ko makatuo nga maka-afford ang iyang papa sa pagpalit sa maong sakyanan ug ihatag lang niya. Mua na. Di sa ingon nga gi-underestimate na ko ang ilang pamilya ha, Sendo, pero imposible mong gyud kaayo good. Kay sige gud na siya panghuwam na kog kwarta. Kay wa pa makapada og kwarta ang iyang papa nga tuwa sa Saudi na narbaho. Mao ba? Unya karon nakapalit og bagong sakyanan. Unya gihatag niya. Mua na. Nagduda gid ko nga katong love sim. Mao gid tong naghatag sa maong sakyanan. Love sim? Oo. Ug nagduda ko nga foreigner ang iyang uyab. Ug wa ni niya gisulti nako. Huh? Dako na gid kay kausaban si Stefron. Ilabi na siya mga piste. Nakabantay ko nga perming bag-o. Aw, tingali. Tingali ba? Dato na kayong iyang uyab. Tingali. Pero nganong gitago maniniyan ako? Nga naman ka ha? Aw, kadiyot ha? Si Bay Butoy. Oh, hello? Bay Butoy. May kini. Ayaw. Ikaw saan maayo sad ka? Ha? Maayo ka. Maayo bitaw ay. Ako nalipay ko na kay gayon karon nga makikita na ko. Nilakaw mas bay Simeon. Mao tong doon naman siya date. Nya. Ha? Mao tong giadto sa nako ang akong amigo nga bagong naabot gikan sa Jinsan si Kinsa man? Bobby, si Bibig, si Catherine Bangkaya. Ha? Nilahos lang sa kunin mo din Migo na nimo? Oo, kuan man na, taga Jinsan man na, taga Sarangani. Kaliwat ng pakyaw. Oo, ang kaliwa tong manipakyaw dito. Anya, mo sa man ha? Doon naman siya kadate mo tong kuyawa lagi ba Simeon ron? Grabe kayo. Ano nakasultim ka na bay? Tungkol kay usahay, di na mo dawat og kwarta sa iyang tambalan. Ha? Oh, moro ba sindo? Di na sa mga igda kong kantidad. Ilabin ang magustuhan niyang anak ka babae sa iyang gitambalan ng uman. Ha? Oo, sibot mong ipasabot, Bay Butoy. Ako ba ka ng gabi iba nabati na kung doon na siya itambalan. Oo niya. Nya, ingon siya nga, guwapa o siksi ang anak ini. O iyang gipangayo. Kung maayo kini. Oh, unsa? Mao na diya, bay. Kung maayo ang iyang tambalanan, katong gitambalan niya, ang anak ni ini mo ay iyang magustuhan nga iyang pangayoon. Hulit sa kantidad nga iya untang pangayoon nga bayad. Unsa? O, bay sindo. O sunod ko na buwan, human sa Pasko, o bagong tuig, mamalhin ako numigpoyos, bay Simeon! Bay Butoy. Happy New Year! Merry Happy New Christmas Year! and Happy New Year, anak! Buwana! Merry Christmas and Happy New Year, Dad! Merry Christmas!
Cheers! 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 Happy New Year, Sando. Happy New Year, Buwana. Wow! Kasweet kit sa duha, oy. Suya mo sad ka. Happy New Year, niyo tanan! Happy New Year, Ay BFF! kayo ni Agkasad nag-celebrate sa imong New Year, hindi ha? Yun ha, suman ha? Ikaw lang usas, ha? Yes, Tito Jimmy. Kay si Mama to aro sa house. Nagmoody kay, wa man mauli si Papa. Oy, mau ba niya eh? Excuse mo na ninyo ha? At tuon ko na ang akong mga higala sa pikas table, ha? Okay? Okay, Dad. BFF. Ano mo sa sila si Simeon din sa countdown party? Ha? Hain si Manisim yun. Tuwa rito tapitan ako nakitaan. Wa di mo kabantay nila? Wa kay daghan kayong tao din sa countdown party. Sando, si Simeon og Butoy. Ni Apadong din Si Manisim yun, Boy Butoy. Happy New Year! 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 Oh, bro, Sindo. Happy New Year, bro. Ha? Miss you, bro. Happy New Year! Gigakos ko niya. May kay aniya sa Debutini nag-celebrate sa New Year. Nag-abot kita. Nagkita ta. Nalipay si kong nagkita ta, Manisim yun. Mas nalipay kay ko, bro. O, ilabi ka na mo, ana. Uy. Gihagkan mo ang akong kamot? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!